itatak mo na! Mga kasama, mayong adlaw na usab naton tanan. Welcome diri karon sa atong pagpanagkumanuban sa ato ang mga kasamang porsyon pagpanghatag nato og brand new radio set ngadto sa mga avid listener nato kasama sa DXDC ang Davao. Direta magkakasama ron sa 2nd District ya po nato sa Davao. Ni ay magkakasama ay balay nga nagdahulog ang radyo. Sigurado ko magkakasama DXDC ang ginapaminaw. Pero ang radyo lagi magkakasama hasta yung karaanan. Busa ato hatagan magkakasama ni bag-o nga radyo karon ang tagbalay. Ayo! Oh, Mayon adlaw nay. iPhone, Kisay pangalan tunay. Maria Mara. Si Nanay Maria Mara. Nay, unsang istasyon na ginapaminaw? DXDC. Ah! Grabe po na liara katubag, oy! Mura magmemoryado, nga naman Nanay Maria. Unsa maginaas DXDC nga ginapaminawan man gyud ninyo pamilyang Mara diri sa Barangay Hison. Daghan man kong kalingawan nga katawanan, ng mga pasiyaw. Ang ganahan mi diya mamina. Di basta-basta, no? Salamat kay Nanay Maria. O tungod ana kay ganahan na mo sa DXDC, kami po ganahan po ni manghatag nimo og brand new radio set. Nanay Maria, tawata na ang imong brand new Salamat. radio set, Nanay. Okay, mananay happy daw tistingan sa nato kumuting og kabinaw. Kinabi? Ako pa ninyo, painon yung buwan, detector ng bilog. Di basta-basta, Nanay Maria. Nanay, salamat kayo. Unya, sa Salamat, masulti nimo nga anak kay brand new radio set. Ang mahal na hinuli kay di na magpangpaw. Okay, solar man na siya. O niya, imulan na siya ibuwad. Wala po kay dito. baterya. Pwede po siya gisaksakod. Okay, si Nanay Maria. Salamat kayo. Ako ni Radyo Mandunong Ring Lubusbog. Tatak Arime. 6, 2, 1. Sa radyo mo, Remen!